Hello mga guys, may hapon sa tanan. Tiyata karon sa Sarbida Corner, Romeo Street, Surigao City. Sa laang kata karon kay nagsulan man ko nagpasailong ta sa maong tindahan nga kaning Palma Store, no. So karon mga guys, yung suga naman, ang hinginit na ba sa atong pagsilong diri sa Palma Store. Nakita na to ang public market, giguba na. Kay tukuran na bagong public market diri sa Surigao. Nagsugo naguba sila mga guys, oh. Dako-dako nag-agi. So adto na to dito sa Pikas mga guys. Busy kay sila guys sa pagguba sa atong merkado, no, kay tukuran na bagong merkado ni. Muna siya mga guys. So good na sila baklas. Nandawa mga guys, oh. Magwapo na ni atong merkado dito sa Surigao. Muna di ay Sarbida Street. Padulong na ni sa trade. Muna yung mga tindahan nila dito. Mga sunod adlaw ni mga guys, wa na ni guba na ni tanan. Makita na dayon nato ning pag-construct ani. Diyan na ta karon sa San Nicolas Street, Corner Sarbida. Diri ta sa tubangan mismo sa public market. Tantawa mga guys, busy kayo mga kuan, mga panday, mga trabahante sa maong public market, no. Yung kadiri mga guys kay medyo init na, baka mahitsa ta sa adlaw ba, makalabad na tulogod, mahimot ang labad, isot na. Oo na guys, oh. Atong lipoton na dyan si Stephanie, nagtagbo min ni Stephanie to raw. Di magpakita siya sa iyang naong kay nasipog. Amo tong stop sa kwan Praetorian. Libuton yun nato ni mga guys para makita yun nato ang kwan, no, public market, no. Nanata karon diri sa may kwan G Street. G Street corner niya. San Nicolas Street. Diri sa may Security Bank o sa Land Bank. Muna siya ang atong public market, no. Sugdan yung guba nila mga guys kay pagkahuman na nito pura na yun bago, makatagamtam na yun tag bagong public market diri sa Surigao. Makatagamtam na tag limpyo. Ganing daan naman guys. Aygo pag udit unang samot yung kaguba. Gabok, semi gabok naman gud. Nanata karon sa Gis Street Corner, Romeo Street, Surigao City. Mo niya ilang outpost. Diri outpost ni. Mo ni outpost diri. G Street to. Nantawa mga guys. Nantawa guba na. Gikural na bitaw nila mga guys. Sila guba nila. Kay i-construct nagbago. Ang mga kababayan na to, mga kaigsuunang Muslim, ilan ang giguba ang ilang pwesto kay mo transfer sila dito sa Pikas. Kay repero naman. Di na ta mosulod mga guys kay ansip man kay basi matunog taglansang, no. Makuan tag taya. Makuan pa ta. So dire na ta sa gawas. Naana ta karon dire sa Borromeo Street. At bang mismo sa Palma Superstore. Mo nang Palma Superstore kay color green. Gikuan po nila, gi-renovate po nila ang atubangan kay naguba po dahil nasa audit. Karon pa na repair. Pagpainit-init yun ta guys, no. Kay medyo ting paniod to na. Hapon naman. Maniod to ta. Mulit na dito sa atong kwan. Pagkuman nato diri. So lantawa mga guys, oh, grabe ka sagbot, no. Kay mga sagbot na sa mga tindahan nga giguba. Na may manglimpyuhay na mga guys, mga taga city. Mo na yung mga ulikta sa mga sagbot
sa atong mga garbage diri. Kuliktahon na nila mga guys. So nakalibot na ta guys ganina. So diha man nagpasilong ganina mga guys kanang tindahan Palma Store. So nakalibot na ta. Mo ni ganina diri standby diaw. Pagtuyok nato sa atong public market no, nakita na ako ni akong followers mo ni buotan ni bata. Ito mi nagkaila sa Boulevard. Nagtinda po ni sa sauna. Followers po na ako ni sa akong isa ka page. Wa pa siya nagpalo na ako karon kay one man. Wa pa siya ka pansin. Tumato natin ito mga guys. Isingot na kong maayo mga guys kay simi init kayo ba. Palit ang tagsudan nito. Ngayod ko ta.